Kural po. Kurat. Pila mo na? 150 rin sir. 150. Sa iba 250 sir. 150 lang sir. Kung ginuman nyo. Call ko lang. Mura po. Sir, may benta lang sir. Wala po yung kwarta. 100 na lang. Ang dami lang sir. Salamat po. Sunod na lang. Ano may pa? Kuya, dito sa po kuya. Okay.
balik. Dili balik ako. Ako. Isa na mo din ako dito. Hi guys. Good morning guys. So welcome sa atong vlog. Karon ako naka-istorya guys, pero kaning Fort San Pedro guys, mo ni siya mo'y fort nga gitukod ni Miguel Lopez de Legazpi. So balik kaning Fort San Pedro guys, kuha ni siya, forma ni siya nga triangle. And ang usa ka side ani niya nag-face siya sa land. So kani ang side, ug makita ninyo diyan na dito na siya sa kuan, nag-face sa Plaza Independencia. Dayon ang duha ka side sa dagat. So ang duha ka side sa dagat, so meaning kani ang side dere o katong side dito sa Pikas naka-face siya sa dagat. Pero if makita ninyo dere guys, syempre nanay mga yuta dere or nanay mga building. But originally katong pagtukod ani ni Miguel Lopez de Legazpi, kani siya kanang tubig ni siya diri guys. So ug matingala ko nanay mga building, bali tubig ni siya sa una. So karon nata diri sa site. So since triangle ni siya, composed ni siya of 3 bastion. So kani ang side diri mo ni ang La Concepcion. Dayo madto taon na dito sa San Miguel nga bastion. Then makita ninyo napay mga kuan, mga cannons original. So mato ta dito sa kuan San Miguel Bastion. Dayon share lang nako guys kay kani adtong kuan, kani ang Fort San Pedro made of kuan daw ni siya mga corals. Kay corals o mga mud kay sa una wala pa daw semento. So if makita ninyo mga corals pa daw ni siya. Murag kani ang kuan diri made of corals. Kani day nga kuan diri guys. Kani siya nga murag balay-balay. Mo ni siya mo'y tambayanan sa una sa murag dako-dako, nakalimot ko sa term. Mo ni siya mo'y tambayanan sa dako-dako sa una diri sa port. Dayon dire makita nimo ang 360 view sa San Pedro sa taas, kaso gilak nila. Basing gi-renovate pa na nila. So man ni ang usa ka side nga naka-face sa yuta sa kuan Plaza Independencia. So kali siya natukod din siya year 1565 pag-abot ni Legazpi dire. Kaniya siya murag ni tinganan ni nila dito sarado. Oh, silo. So muna siya function hall karon. Kato nakakita ko sa usa ka vlog na yung mga nag-antari
na event. Kaya dito next one yan. Next one. Tubay niyan talaga. Na walang tao nyo guys, made of corals. Oh, na po guys. Oh. So mo ni diri sa taas kon gilakpan nila. Kani daw history ani guys kay daghan na kay ni siyang giagian. Gihimo na siyang zoo sa una, gihimo po siyang classroom. I think sa mga kuan Americans. So mo ni ang usa ka side diri nga naka-face dito sa dagat. Pero og makita niyo daghan ng mga building kay sa pagkuan sa panahon tukuran ng mga building pero originally kuan dito na siya kanang tubig. So mo ni ang Bastion San Miguel na side. So napagyapon ang mga original cannons diri guys. Mo ni siya diri. Kaning mga inanig guys kay kuan ni siya ang purpose ani kay punduhanan daw ni siya sa mga kuan sa ano mga armas, gunpowder para syempre dili makuan. Abi na ko buho ni siya dili di ay. Kuan siya. Tawa. Okay. So mo ni punduhanan ni nila kanang mga kuan para sa panggira sa una. Syempre para dili safety ang nilang kuan. Para safety lang mga panggira.